everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, nating mga bagong drama Bisaya. Maong subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Mga kasama, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, X Kingdom. This path O karon, ako na usab. Warber beor kada Diyos litas. Kasing kasing nistia. Iisa ko na ang itom nga espada. Aniya! Ah! Mamatay ka na, Hestia! Ayaw! Mamatay ka na, Hestia! Kini! Ah! Ah! Ang akong mga mata! Ah! Nagdugo ang akong mga mata! Da, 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 da. Natusok lagi imong mga mata sa lambing akong gibakos. Ah, dere, dere, dering, dering. Ni doon ka da. Ah, naguyod ka sa akong napanos nga apali, day. Ala, ala, wasay, wasay. Naunsa man ang mata ni Bitagosa, naunsa na. Nganong doon naman ni Agas nga asite anang iyang mga mata. Dugo na, day. Dugo na sa panuway, day. Kabudi ay ang napunit. Ah, tago. Akong espiritu Tago. mga mata. Tago dairang, tago dairang. Kaya ako'y mga tubang niya. Ayaw lagi pagtigog ha. Lisod man magdungan mong duha, day. Di ang imo mahilabtanon. Ako na tubag, day ha. Ah! Agay gito ko! Ala, Gito say, ko say, sa say. hangin, Ala, say. Oy, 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 dairang. paminaw sa, paminaw sa. Ah, ah, Wala ka yan. dito, diha, pero tanawa, tanawa sa si Yan. Bertagos. Murag doon na siya gitook, ha? Ako lagi. Murag, murag mag ang Ako hangin lagi. ay ang gitook. Ay, ako lagi ang gitook, day! Aw, saan? Ang kumuta, kumuta. Usay, usay kumutan. Kumumo. Wala yung usay kumutan ay pagtarong diha. Hala, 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 wala, wala, ni sulirap na ang imong mga mata, wasay. Oy, pagtarong diha, usay kumuton ako, wasay. Ba't, ah, hanggaw, hanggaw, nga nung nitudlo man ni siya, o boss, ayaw ko tigig binuang diha, say. Hala, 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 ginoo ko, ginoo ko, say, say. Nganong ago na malang na, say! Nganong maglisod magkagtingog, say, ha? Ala, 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 wa na, gyud ni sudlat na gyud ang iyang mga mata. Hay! Hay! Betagas! Giunsa ba taon nimo ang akong banang way uwaw ay? Giunsa nimo pa! Ma! Ay! Ah! Ah! Kasikit sa akong mga mata! Ah! La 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 la, gisakitan siya sa ang mga mata. Usay! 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 Uy! Usay! Katingog pa ko eh. Oh! Uy! Katingog pa ko, dairang. Abi na kong patay na kasay. Ah, kining mga matang birtagos, mare ato nag-anan, day. Basta magbinuang siya nato. Basta doon na siya daot ang pagabuhaton. Galingon na to ning iyang mga mata, day. Ah, saan? Galingon! Galingon. Oh, pug-o na to yang dugo nga city dairang. Inga nga ang imong baba! Iluwa si Prinsesa Hestia! Huwag gyud siya maminaw! Kining espada ang itabas-tabas ko nimo bakunawa! Ah! Oh! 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 Nasa ko siya bayo! Padayon ko lang ako gibuhat! Ah! Ah! Nabisin ako sa lawas ni Maglawa. Patay na ka ako. Ila na kang nakuha sa hingpit ang akong gaw. Kikaw na ka ni Bertagos ang akong kasing-kasing. Makalakot ha! Dili ko sila panumbalingon! Balikon ko si Prinsesa Hestia! Ug tunggabon ko na ang iyang dughan! Nakadungog ko! Ito na nimo mahimo birtagos! Mahimo ko ka na karon dayon! Dili ka mo makapugong kanako! Hala no! Yeah! Ah! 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 Gikumot ang akong mga mata! Ah! Gikumot-kumot ang dakong lubot. Say, say! Ay. Unsay, unsay gikumot-kumot ang dakong lubot? Sayop ka, say, sayop! Ah, dabas, Kay ang bahala. imong gikumot ang mga mata ni Bertagos. Alay, balay. Di na lubot. Kanta man na. Kumuton ko ning maayo. Ano sakitan siya? O di siya pagkapadayon siyang daot ang buhaton ni Day Corazon. Kumuton ko ning maayo. Gikumot-kumot. Ah! Ah, ah, ah. Ah, ah, ay, hala. Ay. Ay, ang espada itom. Niapay ko na to dahirang. Dagan! Dagan! Ah, ang banga! Ang banga! Ang banga! Ah! Ay! Ala, patay na ko! Naigo ko sa espadang Wasay! ito! Wasay! Day. Wasay! Patay na ko, day! Bye-bye, day! Wa pa, oy. Miss you. Ka, wa pa ka mamatay. Matay. Miss you ka karon. Matay na ko, ano. Ay! Bye-bye. Uy, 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 wa pa ka mamatay. Miss you, day. Wa pa, uy, paminaw sa paon ka karon na ron ka mahigmata. Wa pa ka mamatay, nakapasalipod ka sa banga. Ah. Oh, kuya, wag na igo ka pa sa Ah. espadang ito, wasay. Anahin ka na ginunta Ah, karon. Ahain ang itom nga espada, day! Tuwa, tuwa, ay, nabalik ni Bertagos. Si managan ta, day, managan ta. Dad ang mga mata ni Biltagos, kay ang banga akong dadon! Ang sako. Ibilin ang sako, day, ang ibilin. Ibilin. La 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 tan tanawa si Bertagos. Ah. Bisag gisakitan sa iyang mga mata. Ah. Nibalik sa na imutangan ni Inday Corazon. Hala no, patyon kita niya. Oh, patyon kita sa Inday Corazon. Pero dili siya molampos. Pasakitan sa siya. Nga sa manata. Managan kita. Managan ta. Santa managan ta. Dukduka mga mata ni Biltagos. Ge. Ah, sige, sige, Dukduk, sige. Dukduk Dukduk. dagan. Kana, kana, Dukduk ang atong dagan. buhaton. Dukduk dagan. Adunay lalaki nga nakigaway sa Bakunawa. Oh, si Luminos ka ang bantugang manggugubat o kusgan. Ang akong anak, si Bertagos, naguli sa espada ng itom. Bertagos! Animal ni mga ginsakupan ni Zeus. Isog kayo ug maayo manlunggo og mga uso sa mga agaris. Di ko magpakita, di ko magpakaagaris. Kay masayon kong makita sa mga kaaway. Mubiya ko din sa pagbatan ug mutago ko. Adto ko sa gingharian ni Bertagos. Buah! Wala ko. Nibugok ka Bakunawa o kayo! Muli ko! Wala siya makagwantas kasuko. Yablihan na niya ang iyang baba. Kapan, wa ko makita nga nikawas ang espiritu ni Corazon. Kamahan ang kwintas. Kinalang mulutaw ko sa hangin aron mapadultan ko ang baba ni Bertagos. Karon, liputon ko sa Bakunawa. Kinahanglan matabas ko ang iyang tiyan. Oh, dili. Gidubli ni Bakunawa ang iyang gidakon. Ug may bako na siya! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.